peace like to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Gregorio, Santo Papa o doktor sa simbahan. Nataw ni siya sa pamilya nga mga dato o dagkog gahom dito sa Roma, murag senador ning iyang papa. Nya siya sad tungod sa iyang ka-bright o sa iyang ka-aktibo, nahimo pod ni siyang prefect sa Roma. 30 years old pa lang siya. Apan gitawag siya sa Ginoo o nahimo siyang monghe o sa pagka-edad niya o mga kuan siguro to, mga 50 na or 40 kapin or 30 kapin, nahimo siyang deacon o na-assistant sa Santo Papa o pagka-edad niya 50 nahimo siyang Santo Papa sa atong simbahan, ika 64th Pope sa atong simbahan pagka 590 AD. Unya namatay siya 604 AD, mga 14 years siya nga Santo Papa. 64 years old iyang edad pagkamatay. Unya dako kay siyang nabuhat sa atong simbahan, labi na gyud sa pagpakaylap sa Kristohanong pagtuo ngadto sa mga pagano nga yuta or nasod o ang paligon sa atong doktrina sa simbahan batok sa mga heresies nga naghari o nikaylap niadtong panahona. Usa siya sa modelo sa atong mga leaders sa pag-alagad sa katawhan, ginamit ang kasing-kasing o ang wisdom sa atong Ginoong Hesukristo. Iampo nato ng aton ta mga leaders sa gobyerno o sa simbahan maningkamot sa kalinaw kahusay labi na dinis atong nasod ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato hatagan usab nining kahiusa ug kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghupay sa imong katawhan pinaagi sa pagpasaylo ug nagdumala kanila pinaagi sa paghigugma, ihatag ang Espiritu sa kinaadman nga imong gigamit aron pagpatunhay sa disiplina tungod sa pangaman ni San Gregorio imong Papa, itugot nga gumikan sa pag-uswag diha sa kasanto sa ilang panon, madangat sa mga magbalantay ang kalipay nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ti San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod sa mga hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu, ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod sa tanan mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu niining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanong mga kamatuoran, alang ni adtong nakabaton sa espiritu, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu, dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Sa siya dili gayud makasabot niini og binuang kini alang kaniya. Kay ang ilang bili masukod man lamang sa espirituhanong sukdanan. Ang nagbaton sa espiritu makahukom sa bili sa tanang butang, apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay mahibalo sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya. Apan ania kanato ang hunahuna ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuha. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang Mga paagi.
Masaysaya sila sa katawhan, may tungod sa imong gahom. Ug sa may mayaong kasanag, sa imong gingharian. Ang imong gingharian, mao'y gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando, nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Capernaum usa ka lungsod sa Galilea diin nagtudlo siya sa mga tao sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinagoga may tao nga giyawaan ug sa makusog misinggit siya. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka, ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom o gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan, ug unya migula siya nga wala unsaa ang tao bisag jutay. Nahibulong ang tanan og nag-ingnanay, unsang pagtulon-ana kini. May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa og mikaylap ang balita bahin kang Hesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og duha ka espiritu. Ang espiritu sa Dios ug ang ato mismong espiritu. Lingi ay mong tapad ing naapa kay espiritu. Pangutan na ba? Anong waman mo manglingi uban? Kanang wa mo lingi, wa na nay espiritu. Naamang gini natong espiritu. Pero kasagaran nato concern kay sa atong lawas. Ang ato ra yung lawas kay mao may immediate dayon nga makita, immediate nga mobati, immediate nga mo hatag og signal sa atong mga panginahanglan. Ang kasagaran nato malimot nga naa di ay tay espiritu nga nanginahanglan sad.
Nya kining maong espiritu mao kuno ni ang nasayod sa atong pagkatao. Sama sad ng espiritus Ginoo maura say nasayod unsay hunahuna sa Ginoo. Nya kung kita ang atong espiritu, ang panginahanglan sa atong espiritu atong mabati kanunay pasabot maminaw tas atong espiritu, ang espiritu sa Ginoo mosulti ngan hinato pinaagi niining maong espiritu nga niya kanato. Nya masabtan dayon nato ang gitawag og mga espirituhanong kamatuoran, spiritual truth. Kita karon kasagaran natong nahibaw-an og interested ra sad ta kana mga scientific truths. Mao bitaw ron nga naghimo na tag mga device nga bisag di makita makadetect og heartbeat ang atong mga device. Pareha na ron gigamit diha sa search sa mga pulis diha sa KOGC. Ang katapusan gid nilang claim nganong di sila mobiya tungod anang heartbeat nga ila pang ipangita nga identified na nila nga heartbeat kuno na sa ilang gipangita nga pastor tungod na sa atong device. Pero scientific na mao na usahay dili ta ka detect sa spiritual needs sa tao nga ang mga nag-worship sa Ginoo anang dapita sa ilang pag-ampos Ginoo, dili na sila kaampo og tarong kay nadisturbo na, di na sila ka pamalandong sa ilang mga usual nga prayer time kay nadisturbo na, dili na ta ka feel kay di na man na scientific para nato murag dili man na need kanang pag-ampo. Kita mga Katoliko mura magalig dili nato need ang pagrosaryo. Munang daghan sa mga Katoliko di nakarosaryo kay busy sa pagtrabaho, busy sa mga butang nga lawas nun. Computer, cellphone, pangwarta, work from home, hangtod kaadlawon, work from home, TikTok, reel, siging pang-upload anang mga anha sa TikTok, anha sa YouTube, anha sa Facebook, kay mangwarta gyud bisag unsa nalay ipangsulti kay mangwarta gyud. Hangtod na lang noon nga hastang atong isulti putlo na lang, dili na klarohon og tiwas kay taas ra man sad kaayo. Nya din hinoon masabtan, maakyos na noon tag dili mao, mag-away na sad kay lawas nun scientific. Lingay mong tupad ing na kumusta man imong gitun-an ron, espirituhanon o lawas nun. Pangutana ba unsa may imo rong gikabisihan kanang espirituhanon o lawas nun? Kinsa ninyo dinhi isip pamilya magrosaryo gyud kada adlaw ta sa kamot, isip pamilya ha, dili individual. Mayo kay ubay-ubay pa. Kinsa ninyo dinhi isip pamilya magbasa gyud Bible unya mag Bible sharing ta sa kamot. Paong na. Nya kanang naas Bible, mao man na siya ang mga espirituhanong kamatuoran. Nya di ta mo basa nya magrosaryo tuod, kilaw-kilaw sa Santa Maria na ka sa Dios ang makapandala karosaryo sa mga kamantayan namin. Wa natay masabtan kay wa ta maning kamot pagtugkad sa mga espirituhanong kamatuoran nga naas Bible, naas atong doktrina sa simbahan. Kay kani mangong atong doktrina sa simbahan gibase gyapon ni sa Bible ug sa enlightenment sa Holy Spirit. Mao nay gipanghingusgan sa atong mga great theologians and great saints, sama ni Saint Gregory the Great, kanirong atong gisaulog karon, nila ni San Agustin, Saint Thomas Aquinas, nilang Saint Francis, ilang gipuy-an o giistudyohan ang hunahuna sa Dios. Nya mao na nay mo guide nila sa ilang inadlaw-adlaw mga buhat. Kana bitang makasabuta nga kana ding paghigugmas kaaway importante day na. Mao din ay gustos Ginoo nga love your enemies.
Di pila man kabok ninyo anak nga ganahan jud kay mahigugmag inimi ta sa kamot. Oh, tanawa. Ato ay usang ni isa. Tinuod basad ka. Kana ba? Wa ta kasabot nganong niingon man mao na niingon diri si San Pablo nga ang siya sa tingin apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Siya dili gayud makasabot diini og binuang kini alang kaniya. Daghan kay moingon nato, tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, magpakulata lang ka, binuang man na. Pero mo na gisulti ni Kristo. Di kita kasabot kay nga naman wa lagi maintat sa espiritu na aragyos lawas. Motuo ba mo na pwede ra gid tagdili mukaon 40 ka adlaw o 40 ka gabi? Kay matud pa ni Hesus, ang tao dili mabuhi sa paan lamang kung dili sa mga pulong nga gikan sa baba sa Dios. Motuo mo ana dili? Kusga. Nasuwayan na ninyo? Wa, ako wasan ako masuway. Hadlok ta oy, moingon ta, patay ta na oy. Pero daghang mga monghe, daghang mga santos nga nagbuhat ana hangtod karon. Di ra gid sila mamatay. Oh, nawa pang ilang sakit, nawa ang sakit sa tuhod, nawa ang kolesterol nga taas kaayo, nawa ang sugar nga taas kaayo, nawa ang panakit kuno sa ilang lawas. Diha gani ko na istorya, 84 years old na siya. 25 years old pa siya nga magsugod yun inig Ash Wednesday din asya mukaon tubig nila iyang imnon hangtod yun sa Easter Sunday. 25 years old pa siya, very active person. Pagka 84 years old niya nagkita mi wap asya gimintain nga tambal. Pagkita namo ako duhanay akong gimintain 50 pa ko kapin. Why kang nga naman nakasabot kay siya unsay panginahanglan niya, lawas og espiritu. Kani karong na nagubat pangutan na si President Putin, si Zelensky, pangutan ang anong nagubat man mo, unsa may inyong gubatan, para sa lawas o para sa espiritu? Nganong naggubat man ang Hamas o ang Israel? Nganong gasigig away ang atong mga politicians dinis atong nasod? Way hunong away. Kini karong wap agyud mahuman nga pagpangitaan ng siging arrest anang naang pastor nga wa na motunga og mayor nga wa na motunga. Binuangan ra ba sa scientific, nagkuyog ra day kunong duha. Binuang ba nga scientific nga mga magginaksanay pa nasa nga naanaon nila ba nako kasi gyud aning scientific nga mga truths kuno nga very deceiving. Nganong gibuhat man ginakaron dako naman kay gasto ana, libuan man ka mga pulis gyud ang gigamit kay para pangitaon gyud na para na sa espirituhanong kaayuhan o lawasnon nga katumanan. Kay kung lawas nun lang ang katumanan, kinirabang atong lawas, lumalabay kaayo. Very, very fragile. Wagi siguro, gawali pa ko karong hapon, gihaya nako. Nya mao ni akong ipaglalaban kining lawasa. Oy, hiling nga imong tupad. Ing na posible ba ya? Karong gabi, ihayao na ka. Ing na ba? Na posible na, oy. Nya sige kag paningkamot karon para anang lawasa, para sa katumanan, sa gusto anang maong lawas. Nya karong gabi hayao na day ka. Hoy kapuslanan. Pero ang atong espiritu, ang atong kalag, maunay mo atubang sa Ginoo. O mauna ang Espiritu Santo gipadala ni Hesus ngan hinato aron mo pasabot nato unsay kahulugan sa giingon ni Kristo nga ang motuo kanako ug magtuman sa akong mga sugo dili na gyud mamatay, dili na mamatay. Mo nang dili kita mahadlok patyon. Mo na kini si Saint Gregory,
atubango niya ang lain-laing mga kaaway sa simbahan atong panahon na mga katuba, mga pagans ba, mga barbarians, iyang atubangon, mahiusa ra gyud sila. Mo nang gitawag siya Saint Gregory the Great. Kay nga naman, hasta ang mga kaaway niya, nakighiusa na niya. Kay nga naman, wa siya mo sentro sa lawas, di siya magdag armas, aron pakig-away, di siya magdag mga argumento nga para panglawas. Ang iyang gida, gugma, pagpaubos, kaluoy, pagpasaylo, pagpakigsabot-sabot. Unay gida niya, mga spiritual truths ba? Love, generosity, charity, understanding, wisdom. Kanay mga spiritual truths man eh. No? Pero kanang pa-colors buhok, kis-kis kilay, paputi isnaong, ihap ana mga millions, mga billions, tukod ana mga balay nga para ragyos imong kaugalingon, tagilma nakabukbalay sa lain-laing lugar, kay gitawag og mga rest houses, ana. Nya wa gani kapatukod og balay sa ilang mga silingan nga nangabuslot ng atop, wa nay bungbong, wa gani niya mapaayo. Pero ang iyang balay tagilma nakabuok, di pag yun mo palit og slat, ana. Sa may imong gibuhat ana para sa imong lawas, daghan ikag balay, daghan ikag sakyanan gipamalit, porting mga mahala para sa imong lawas. Isod ra ka nang lungon nga pilaray size ana, isod ra ka nang nitso nga pilaray size ana. Nya usahay pagani o kasagaran na karon, sunugon ra ka, isod ra ka ng urn nga usa na lang kahakop ang gidakon. Isod ra ka ng kolumbari, himo ra batag kolumbaryum, ana ra ka diha ending nga kanang gamay kaayo nga ingon ana kadako nga lugar, upat mo kabuk mag-occupy. Duha ra na kadangaw ang iyang giladmon or tulo kadangaw kwadrado, pero upat mo kabuok magpuyo. Kadang imong upat ka balay nga dako pa ning simbahan, wa na ginay kapuslanan. That is spiritual truths. Mo nang di kay tapatuyang, mo na diri sa atong ebanghelyo, napapahawa ni Kristo ang yawa sa iyarang pulong, nga naman kay ang pulong ni Kristo minanduan sa Espiritu sa Amahan, ug ang Espiritu sa Amahan gahom og kinabuhi. Ang yawa dili makasustenir pag-atubang sa tao nga napuno sa Espiritu Santo. Muna kanang exorcism, ang exorcism nga tinud-anay kanang ang imong kasing-kasing gipuy-an og Espiritu Santo, nga dili kay ka ambisyoso sa mga lawasnon og mga kalibutanong mga butang, sama ng kwarta, dungog, gahom, honor, kanang sana pleasures. Dili na kay kana in touch, way yawa nga mopundos inyo imong kinabuhi. Hasta ka nang ingon imong nakay makit-an diya sa imong balay nga naay mga engkanto, mga agta, mga duwende, mga kalag kuno nga naglakaw-lakaw. Ambot tinuod ba na ako di sa kumtuan naglakaw-lakaw ang kalag. So paglakaw nga kalag naman na kanang wandering souls kuno, di na kumutuan na kanus aman mag-wandering souls nga matod pa ni San Pablo, buhi kun patay, iya mantas Ginoo. Mutugot kang Ginoo nga maglakaw-lakaw ta nga wa tay tumong aning kalibutana, isip kalag nya ang Ginoo nahibawog hain ta unsay atong kahimtang. Sa atong pagtuong Katoliko niingon kita ang butanganan sa tawo nga mamatay either langit or impierno. Nya ang langit duha na ka lugar na ay preparatory final purging o kadto na sang sainthood. Mao nang langit ang atong napay cleansing sa mga sala nga wa maserbisyuhi ang penance na as purgatorio. Purgatory is part of heaven, so heaven ra gyud og hell. Unsaon paglakaw-lakaw sa kalag ana? Panghadlok ra na si yawa. Ang anghel sa yawa nga gitawag nato mga angels of darkness, fallen angels nga nias kalibutan gasuroy-suroy na diha tupad nimo karon, maunay mosulti nimo nga ang kalag ni kuan katong imong gilibak na as tupad nimo.
Maunang yawaa ang mosulti nimo hadlokon ko lo masakit gyud ka hala ka na ra ba dihang dapita no kanang balay ninyo diha ra ba to gahikog si kuan naa pa dihang kalag ato mahilo na tanawa inighigda nimo karong gabi pukaon ka atong kalaga. Pero ang kuan dito, ang yawa dito mo inipukaw nimo nya ikaw hadlok mo sa kay ka amo to nga dayong yawa kita dayon ka. Pero in touch kay kas imong espiritu moingon ka nya og naa dinhi ang yawa naa man sad ang Ginoo di aman sa akong kasing-kasing tanaw na to kinsay unang mawagtang ikaw bang yawa ka o kanibang Ginoo nga akong gihuptan patyaning akong lawas ihugos bintana kadaog man ka kanako pero kahibaw ko ang akong kalag giangko nas Ginoo. Ang yawa mulakaw ra na maglingo-lingo na mana nang yawa pisti animal di man mahadlok mao na si Kristo di man mahadlok og yawa layas ang yawa. Si San Vicente Ferrer di man mahadlok og yawa ni layas ang yawa. Kabaoning mo kuano ingnon ra man gani ani ang yawa di ba kanang naas gosos katong babae nga iyang gibaligya iyang kalag nya ni pirma pagid siya pagwali ni San Vicente Ferrer niingon ang babae hala ang akong kalag ako na bang gihatag sa yawa ingon San Vicente bawion ta to siya tuwa man ko gipirmahan ipauli ta to sa yawa tunga diha ni tunga kunong yawa sa man tong iyang gipirmahan siya diara siya giuli ra sad kuno San Vicente nganong nakahimo man siya na tungod kay ang iyang lawas iyan ang tugyan sa Ginoo ug ang iyang gibuhat para sa kaayuhan sa kalag dili nas kaayuhan lang sa lawas. Ug mao na ang espirituhanong mga kamatuoran matud pa ni Kristo ayaw mo kahadlok sa mopatay sa inyong lawas apan way mahimo sa inyong kalag. Kahadloki gyud ang Ginoo, sunda gyud ang Ginoo. Nga naman kay duna siya gahom pagtambog sa imong lawas o kalag ngadto sa impierno. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Kaning tanang gisultis Ginoo bisag usahay atong ingnong binuang sama anang sagpaon ka, pasagpa lang, kung magpahulam ka, ayaw na lang paningil og bayad. Kung naay mo kawat sa imong butang, ayaw nagbawia. Pasaylua lang ng nakasala o kapituan-kapito. Murag mga binuang. Pero kining maong mga pamaagi, maogid ni ang tinuod nga solusyon sa dagko kay natong problema karon sa kalibutan. Kung mosunod lang kita ani, pastilan, sulbad ang tanan, malinawon tang tanan, malipayon pagitang tanan, mahimo pagitang balaan kitang tanan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, pinaagi sa Ebanghelyo ni Kristo, nasultihan kita sa Espiritu Santo sa tanang maayong mga butang. Busa mo dangop kita nga masaligon ug moingon, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang simbahan padayong magtudlo sa kamatuoran ni Kristo ug makigbatok sa mga daotan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan mopalambo sa katarong diha sa ilang pagdumala ug magmasibuton sa pagwagtang sa mga daotan sa katilingban nga ilang gisaarang alagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga dili unta kita magtinapulan diha sa atong kinabuhi sa pagampo, sa ingon dili makapuli sa atong kinabuhi ang daotang mga espiritu, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton ug silang nanagantos maluwas gikan sa ilang mga kasakitan sa lawas ug sa kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa tumagi plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mitaliwana, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Langit nung Amahan, nasayod kami nga ikaw nasayod sa tanan namong panginahanglan. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing kasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo ang pasaylo o Ginoo aron sa among pagpasidungog kang San Gregorio, magpulos kanamo kining gasa sa imong paghalad niini, imong gihatagan o gahom sa pagpasaylo sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Gregorio, Santo Papa, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug ipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat, kalamidad ug mga pangabuso. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namun nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman
Ipasalo kami sa mga nakasalanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwa sa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios Na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's love a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Mag-ampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo
sila nga imong gipakaon kang Kristo ang pan nga buhi aron sa among paghandom kang San Gregorio, Santo Papa, makakaton kami sa imong kamatuoran ug maghubad niini sa among kinabuhi diha sa gugma alang sa uban. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nagahom. Niya mulihok rani kung ang atong concern, ang atong focus, maugyod ang pagpalambo sa atong espiritu o ang pagpaminaw o pagdawat sa espiritu ni Kristo. So salamat sa mga nagsigig palit na tog slots, nagigiyahan sa espiritu ni Kristo. Niya padayon tagpalit, ugma na lang ko mo update ninyo ang atong SBF DAG, San Vicente Ferrer Parish, San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces para sa atong kumbinto. Tag 500 pesos per slot. Nga naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang ato sang special slot, ang CTU or Christ Transforming Union with Mama Mary, tag 100 pesos per slot. Para ni sa atong September, karon nga September nga kaning kalihukan, sa October hatag-tag mga bugas sa mga 3,000 ka pamilya, o sa November magtukod tag mga balay para sa mga wagi klarong balay sa atong mga kabos nga kaigsuonan, mga 61 ka balay tingali ang atong tukuron. Mao na palit mo ang slot nya naa sa 61 slot challenge nga tag 6,100 mo na sa atong CTO Sugod karong Huwebes 5 mao ang atong foundation anniversary o first day sa atong Triduum Mass dinhi sa atong parokya in honor sa birthday ni Mama Mary sa Ulogon karong Domingo, September 8. Atong himuag Triduum, Huwebes, Bernes o Sabado. O nang giawhag nako ang tanang mga mandated organizations o ang mga chapel federations nga manambong ta sa atong Triduum Mass. Minor Triduum inig kabuntag nya ang atong main Triduum Mass inig ka alas 6 sa gabi. Nya karong Huwebes pod mao ang atong kaning magsugod data sa atong kofradia activity kada Huwebes. Sugod karong Huwebes, kada na gyud Huwebes na atay prosesyon sa image ni San Vicente Ferrer after the Mass. Libot dinhi, layo-layo atong libutan para maligon atong tuhod every Thursday. Gikan dinhi, libot ta di agawas, liko ta diri, so ta dito sa Manorinya compound, Manorinya, abot ta dinhi, gawas ta dinhi, balik ta ngadto ta sa ilang Bradboy dapit, losot ta sa may Woodlands, nya balik dinhi simbahan. Mo na atong himuon kada Huwebes after the Mass. Okay mo ana? Okay. Ang ato anang petisyon, anang maong gamayng sakripisyo, kalinaw sa kalibutan, healing sa mga masakiton, o kahusay sa atong nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon